San nakaban ka ba ang mahal na kong ginikanan? Inig abot sa Pasko, mali pa yun, masadya ang tanan. Karon nga wala na ang Pasko ko ay kagulanan. Ako karon ani ana sa mabugnaw nga bilangguan. Nabilang mo ako sa kaso nga sabit lamang. Naapil sa barkada sa salangoy nahibawan. Wanay mahimo pa busa ako nasintensyahan. Bisan magbasol man ako kilibad ki sa kapalaran. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayon nga binayaran. Ako man nag-anto sa magpaabot makaluyon, igampo lamang ninyo ako, o Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang sa mga taong way kasing-kasing. Nagduot ka na aron ako ay mabilanggo. Kaning pagdumot ko ay ako na nga gikalimtan. Ayaw ka mo kahadlok na kamo akong panimaslan. My God.